Kami gihapday oh. Ang comment section ang nag-instruction sa akong cooking. May na kay kumuluto guys. Hi guys. Practice ko gluto og tinulang manok. First, i-defrost daan. Gay, ano ba daan ni? Hack para madali og defrost ang karne. Butangan og asin. Mag-live ko kay magpatudlo ko. Facebook live. Ang sayo nahon, pagbutang, sakto niya siya nga ingredients. Kamatis, na iluya, na ipitsay. Oy, wash out. Eh, maayon kay kamuluto, tuloy ko gluto be. Unsa oy una ni? Magpabukal og tubig. Defrost ko og manok. Dayon, pag ma-defrost na ni, magpabukal na ko tubig. Gisawa ning kaning kuan, kaning lamas. Wala ko nag-search kay. Isunod ra nako inyong comments unsaon pagluto. Suka! Tinula man, nabi suka. Tag mo comment akong mama dir no, matuloy ko ma. Bombay, loy, kamatis. Wala ko'y Bombay dir na. Mangita ko Bombay ha. Wala akong ko'y Bombay, oy, okay ra. Tanglad tuod ba? Te, may tanglad te. Feeling na okay, nay tanglad sa likod. Wala dili dito umuad eh. Dili ba dahil kamatis sarang tinulang manok? Shout out sa mga nag-comment, salamat sa inyong instruction. Hello Arthur, good morning. Shout out kang John Peter Paul Ratilia. Oh, shout out John Peter Paul Ratilia. Di makulo boy, wala may bahaw eh. Magisa na to guys. Magpabukal kong tubig eh, kanang dirira. Mag-video po ko diri oh. Ako yung camera diri isa. Tara. Ina ako sanay nang wala kang mahirap ang magisa. Sana kong luya. Butang na, igis na ni Gapil. Butang na ko nag-apil. Wala may, ano yung butang niya? Lataan ng panako to 2 hours. Ayo, bili apil lang at sala na, nalunod na. Tara guys. Nalunod na nako. Sige, ako na yung palungon. Kuwasan ako ni mga dahon. Ano ko mga dahon. Dre, akong gikuha. Akong gikuha ang dahon. Gidura na akong kuhan, oh. Ang dahon. Ay, atong kwaon kay. Let's go bukal the chicken. Butang ako ning manok dre. 1, 2, 3, 4. Ininit akong ibutang kay. Umot kayo. Umot kay Gloria. Butang ng paminta na powder. Ay, wala oy. Nalimutan. Pwede pa ni maapas. Maglungag tadaan. Paminta powder. Wala eh, paminta powder oy. Dahon oh, dahon. Pwede rag dahon. Kani nagbukal-bukal na siya, ipanglunod na ako ning mga kuan ani. Lunod na ako ang kamatis oh. Butang na nato ni. Nawa tong result sa cooking guys. Tanawa, murag tinuod no. Kasi yung pinaano. Tilawan na to. Tabang pa, kulang pag asin. Kabalo na ko. Tanga tunig daghang asin. Yung ipatilaw na to. Pasingatan na siya ay kani akong asinan. Then ipapritis. Ato yung i-prank. Ay pagtanaw ha kay para mag-prank ka. Tilaway ganito. Taka oh. Tilaway. I hate you. Ito dahil sa na-prank siya guys. Ibutan na pag-asindagan kayo. Ito man. Okay na ni. Sakto na ni timpla. Sakto na. Certified cook. May na kay kumuluto guys. Oh. Yo, sa akong live oh. Ang comment section ang nag-instruction sa akong cooking. Thank you sa mga nag-instruction sa akong tinulang manok. Tanawa. My first ever tinulang manok with the comment section as instruction. Wala sa mga commenters na nag-instruct sa akong tinulang manok. Hello. Wow! Para naluto oy, lami ka na. Tilawi gani. Kani nga na po kung yung kataman pa ni Udto, murag di na ba ni mabuto pa ni Udto. Gamay na po yung sabaw. Mas lami man daw ng gamay sa baw. I know. Kay mangita pa ka ba? Tabang! Basin tungod ni daghan kay kung asin ganina gi kuan. Di na ko ka-feel og para. Asinan ba nato ni? Ayo, gibasin sakto na ba? Ganina, imo manggukong di prank. Asinan nato kay tabang daw. Uy, ayun sa ba? Kasi parang ano. Bungkag ang bahaw sa Jollibee. Amazing.
Ano siya atong tinulang manok based sa instruction sa akong Facebook live. Yun yung akong favorite ang dahon. Sabaw. Walay magic sarap, walay bitsin, asin ra, lamig gihap dayo. Ang kaning chicken, anday na tong dahon sa taas. Thank you sa mga nag-instruction. Bye.